Usa ka sunog ang miulbo sa katren sa Newport Authority Trans-Hudson Path Station sa Jersey City sa New Jersey sa Estados Unidos kagapong adlaw Agosto 4 oras sa nesgutang lugar. 22 ka mga indibidwal ang hangangol human kini mahanggap ang bagang aso resulta sa mong sunog. Siyam sa mga naangol ang daligidala sa duol nga tambalanan human kini nakaangkon og seryoso nga angol sa lawas. Sa mikatap nga video sa social media nga kuha rosab sa mga netizens nga sakay sa tren atol sa insidente, makita ang nagkagubot nga mga tao human nga miss sila o bangkayo hinungdan sa pagdali-dali ni inig pangitag paagi nga makagawas sa nisgutang tren. Dali ra hinuon nga napa-evacuate gikan sa mga platform ang mga pasahero samtang gikumbati sa Jersey City Fire Department ang sunog hangtod nga mapahong kini. Subay sa insidente diri usab nga gisuspenso ang operasyon sa Path Service sa Hoboken World Trade Center ug Journal Square 33rd Street. Padayon pa usab nga giimbestigaran ang hinungdan sa maong sunog.